Anak lagi ko. Ako sa'yo favorite food. Mulai ka na yung diet. Kaun. Ya. Maksin. Selamat. Selamat. Oh, selamat. Nah, balik-balik mo. Balik mo. Selamat. Oh, darah. Oh, doa kabakan Injil. Oh. Hai mga igsoon, maayong buntag. Dali kay. Maayong buntag. Karon di ay adlaw Domingo. Ato mi sa mo sa igsoon sa pagtuo sa Ginoo ila pa babuboy kay ang iyang anak nay tagalasyon nga moadto niya ang mga bata ilang gi duwa games kuno niya apil sa tangdag ko oy. Di ba mal? Dila mo giagi lang takit tapo kay Jay na Jay. Oops, sugod na sila. Kanilaging liaya kay ta. Dili na. Walay word of honor. Ay! Sugod na sila. Naganta. Dali. So, keep on watching mga igsoon! So, nagsugod na din ang games sa mga bata. Mga bata. Sugod na lang games. Pagpilian siya ang saya ha. Pagpilian siya ang saya ha. Hi Rhea. Yoyo, unsay mo Yoyo? Ay, so happy birthday Dexon. Birthday medero nimo no? Iko celebration oy. Nagpaduwa mag mga bata. Hi Mat. Hi guys, welcome to my vlog. Vlog din. Hi. Kami pa dito nagdadawat ako ng sabon para laban no. Hindi niya alam nga may mensahe to kung sinusuot ngayon. Kala kong sabon pang peace, hindi pala. Pang peace? Suko si Ami. Masuk ka ha. Birthday na kagawa ron kasi nakaibaw gano'n sa birthday ni Jisa. Sige na. Hindi kay prize. Sige na, gano'n sa birthday ni Jisa. Birthday man mo kayo ha. Nakaangko na may grado. Birthday sa Papa ni Jisa. Birthday man mo sa Kaluha. May naman kahit yun. Bawag yun kay... Mama ni Jisa. Si Roland Mari. Ay,
Isa rin kibaw. Blow. Oh. Jake, noodles. Ay, Jake. Oh, noodles, Jake. Nagtatala. Puti, no. Sige na. Light boy na. Red, red. Red. Yay! Color. Diyan. Ano ba naman dito? Favorite food. Ginamos. Ginamos. What's my favorite? Gwi ko na natin ginamos. Joshua. Pansit? Yay! Naluhan nila. What's my favorite color sa mami nila ni Jan ni Josh? Brown. Mama. Mama, sa mama nila ba? White. Pink. Brown. Ay! Sa iyo ba kayo line color? Yellow. Orange. White. Mga bata, nagpaduol kadugayan. Sa pailain. Sa color daw. Line color nga wala. I don't know. Because hindi ako kasama sa kanilang mag shopping tago dia lahi dia. Okay, kumali lang. Dali. Formal circle. Circle.
bar, anay? Salamat kayo. Nga naman eh. Mulai ka nun, diet. Kaon siya, kaon. Mura na tanan, day. Kanya? Asam mo. Solido. Salamat sa pagkaon. Kaon ka pa, kaon? Mato ni Papa Gisa di ay maigsoon. Ang Tagalasyon. Abot sa bukid. Talapuka. Magkaon de? Ano siya kaon? Dagang kay tao. Salamat sa pagkaon. Dagang kay nabusog. Ako, dapay. Mat. Panahuman, sister? Lamay kayo mataway? Busog kayo ko? Yo, kaan ya? Ikaw ka na? Thank you sa food. Okay sana? Nasakay sa birthday ni Terchil. Thank you sa food na yung gitar. First birthday ni Terchil, lagang kini kakaon. Sel, okay ra ka, Sel? Jen! Nabusog ka, Jen? Muna na Tagalasyon di ay. Huwag ko kailanin nilang uban. Kanirang taga yellow sa Juan, mara na ko nakitaan. Nasugod na rin. Hi, ate. Nya. Hayo. Yo, kuha na kang kuya. Ay, butara. Ayay, natagaan sa taon, me. Salamat kayo sa pagkaon. Busog kayo, matay, sis. Salamat, hi. Kupay pa niyo. Ate Ame, busog ate Ame. Hi. Balon lagi riyan. Hello, balon si Yoyo. Pero sila, namugos siya. Iya, jual palinyaw sa mga inahan. So, nasitil. Kuya Wanta. Salamat sa mga kuan. Bye-bye. Salamat lang. Salamat sa pagkaon. Sa bukay, sa mga bata. Wala, di jambas kundi. Nasalamat. Oh, dyan din. Okay kayo. Mal? Okay ra ka? Ala, nagbalik-bayan box oh. Lay, balik-bayan box na lay. Kami. Salamat sa siya. Ina, salamat. Salamat. Salamat siya, Pi. Ina, salamat. Salamat siya, Pi. Dili ay vlog. Maksin lah. Ayo, uy. Ayo, ikon. Maksin na, maksin. Salamat. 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 Ina, salamat. Salamat. Ina, balik-balik mo. Balik mo. Wala na kachilila sa'yo, nani. Nilakit, salamat. Oh, dara. Oh, daw ka mo kan Angel, oh. Bakit sinila? Uli na mo. Uli na mo, job. Bye-bye. Nanganti ko sa'yo. Nanganti ko sa'yo. Mato na ang Tagalasyon. Loita. Bye-bye. Kung ang nagtugod pilit, hindi tasing na rin. Pilit na rin. Utuhan nila. Hi, Sam. Bye-bye. Salamat sa pagkaon. Uli na sila kay layo pa kay itong lasyon. So, rasa mo nagikan, Nesa?
Sunan ka na, ilalang jug yan hidri para lang sa mga bata, nga makapakaon sila mga bata. Ha? Si Atilin. Ah, si Kuya Tomas mo yung nag-drive.